Hi mga kapiling guwapa, for today's video is maglungag ta og saging kay lagi ulan kaysa gawas. Og magpirito na sad ko og ginamos. Ginamos for the guta karon. Og kamo nay bahala mga kapiling guwapa og ila sa tong mga lamas nga akong gipanggamit para sa paggisa sa akong ginamos. Kay basta manggod ulan makanahuna jud taon sa atong kaunon. Mao nang magluto ta karon og friendly budget lang nga snack. Ang technique jud pag magisa ta og ginamos mga kapiling guwapa, kailangan lang jud ato kumpletuhon ang lamas kay ang lamas manggod isa sa makawala og anghit sa tuang ginamos. Paghuman og luto tanan sa lamas, ako na dali nang gilunod ang akong ginamos. Ang akong ginamos ay mga kapiling guwapa na palit ako na sa market. Mao kailangan jud ako siya lutuon kay gisulod ba intaw na sa tarong tayaon. Pero bisag asa ni gibutang ang ginamos ug basin asa na siya gisulod kay lami man sad. Pero kato mga arty nga mga person dili gyud na sila mukaon og ginamos. Ug kato pong mga rich kid dili po na nila kaya mukaon og ginamos. Ug ngano man yung perfect ang saging og ginamos mo ipares. Pero sa pagkatinuora lang dili ka-relate ang mga dato ani. Ang makarelate ani katulad yung mga tawo nga pobre. Kay nahuman naman tanan og luto, so time na nga mula